Inggolakay, agawid kanundaan di dito'y balay, kadwa na ti asawa na. Agnaedan di tao'y. Kastamot ti kuna ni Anjay, pumanaw da kanon ijay pag-abangan da, na naikat kanon di asawa na iti trabaho. Nay, apay ang naikat ngay. Nagaramay iti sana nasaya at isungay nikat da. Nagbawas da kano iti trabahador, tanalugi jay kumpanya a pagpapaayan na. Alya, Nagado ang maikat, isupay tinapili. Ay, addan sama nga minsan sadot jay manugang ta. ay kat nairaramat siguro nga isot na pili ang naikat Ay, anyat umay da aramiden dito ingay. Naimbag ano amuna ti agtrabaho iti daga da di alalaki. Katsuruan na No talaga kayat dan ti agnaed di tao'y. Irwam nan ti bagina di ti probinsya. Kunak nga min idian ni Sebastiano ti pakiasawaan di anak ta, pensyonado. Kanado ti sanikwana. Ngamday jay mo't alalaki ti pinili na. Ay na, nalpasan ti amin. Nagkasardan. Awanan ti maramidam. Nagsayang nga road ni Sebastiano. Nagmayat kumatibiyag na no iso tinakiasawaan na. Sa bali laki nga road ti inasawa ni Sebastiano. Nagmayat tibiyag di asawa na ita. Siting pretty. At dapay katulong da. Ay way, gimatang dan sama ni ti baro alugan na niya. Wen nga road, agsusukat tilugan da. Numaumaan da tilugan da. Gumatang damanun iti sabali. Nagmayat tibiyag jay asawa ni Sebastiano. Day tala agluglugan ti kukuan na. Kasladun niya. Dala, gusto na ita panagapal mo. Ay, anya nga tatirik na tibak ng ti asawa na. Ha? Nagmayat siguro. Sayang, nubalasang nubalo ako ma. Nagpaaramak mo't idikin ni Sebastiano. Tila sasawam mag. Bakitan kan ngam kakasta pala ti ibagbagam. Dani ka lang arud tumangad iti barsangan. Dahil ta pala agpaaram tiyan iti panunot mau. Uraya amabalo ka sakan to agbiro kiti baknang apak ya asawa manay. Kanon to pay ngay. Agkabawak to siguro numabalo Katanyat plano yo, anak ko. Dito yun talaga ti pagnaedan yung nga agasawa. Nanang, tani nagrigat mo tibiyag ijay syudad. Nangrunan awan trabaho. Awan pagbayag iti abang kan paggatang iti makan. Kat di kapsat mo ngay ijay syudad. Apay, di kay nagkikita aya. Saan nanang, taadayo mo't ayan na. Adayo tayan ti trabaho na. Ay, kumusta nga tamot tanda di akabsat mo. Di pa'y umawag mo. Di pa'y agparik na. Sana nagaw-awid ayan nanang. Ay na minsan la dyan nagawidan na idi. Idi nagkasarja may sa abarkada na. Awan mo't pakakuntakan kankwana. Tanapukaw na kano ti cellphone na. Bareng makagatang tumanin iti cellphone na Awan pa'y nobya na? Awan pa'y matiyam muna. Jak amua iti day di akabsat mo. Kahit anyat ko inyo dito ingay. Naimbag no amo ta asawam ti aggamulo iti daga. Amuna nanang, sigud matakas ta ti trabaho na ijay lugar da. Kat, naimbag man ta dito'y tinapanunot yung apagawidan. Saan nga ijay lugar da? Nagaduda ijay balay da. Adu dagiti pamilyado kakabsat na nga agnana ijay balay da. Irwam mo ti bagim dito'y lugar me ninyo. Nariga ti panagbiag mi dito'y. Adumot kit day ti pakipurdiyaan dito'y. Nagagat ka makipurdiya, agbiag ka. Ngam no agsadot-sadot ka, ay awan agbisinta buksit mo. Kabaalam ti agaradaw ninyaw. Uway, nana. Nasaya at nga raw, tadda nga mintay nuang may. Kat ado ti mga ayab kinitatang yung agaradaw. Tangtangdanan da nga agaradaw. Ngam agsurinder mo no daduma, tamabannog mo. Lakay nga minen. Ay, apag iso nga ron nanang. Nalaing ni ninyo nga garado.
Inga, apay, talaga nga taakas JJ manugang ta. Apay, Mirna. Naulimog, saan nga agsasao? Sa laag sa uno at dadamagan, di mo pa'y mangag nga agistorya. Wan, kun saan latmang mangag ko nga'y bagbagana. Ay, talaga siguro akas di ti pan nakaitao na Adamot tao akas ta. Naulimag. Maikawa ak nga dakabalay ang naulimog. Imbag no saan amabangles ti katay dayjay. Ta saan amaukukap jay ngiwat na. Sa laagukap numangan kin agsuyaab. Problema na daytan Sana tila pakasiksikuram bakit? Ta saan ngagpapada ti pan nakaiparso at ti tao. Ada na saaw, adamot na ulima. Jak kaya ti kasjay a klase ti kabalay. Kasla siyak ti matuukan. Di pa'y makiistorya mo. Nakakaumlatan jay bibig na. Anyat klase a manugang ti kasta. Bagbagam tuman di asawam anjay. Ibagam asurwan na ti makisama dito'y balay. Ni, apay nanang, ada ka di problema kaninin yung asawa? Jak nga rod kayat ti kinaulimok na. Surwan na kumamot ti makiistorya. Anyamot ti kasjay. Nakakaumlatan yung iwat na. Sa laagungap no agsuyab. Talaga akas dyan ni ninyo nanang, naulimag ka talaga. Kahit naulimag, kahit saanan nga agsawa apulaos. Sa lagsaw no dadamaga. Ay sana mabalin kanyak ti kasta. Bagbagam, masikuranak nga dakabalay ko asaan nga agsasaw. Sana bali at makipulapul mo't kada tayo nanang. Makipulapul ngam di mo tagsasaw. Anya mo day jay. Di mo amo ti aday ti panuno na. Kataw-awatan nyo latan Takasta ka nga rod ti kinatao na. Saan nga rod amabalin kanyak ti kasjay nga style. Masikurana. Ninyo, suruan mo nga minti makisao iti padam a tao alakay. Saan nakasta nakaululimag kalatan. No adda kasaritam agtungtungad kalatan. Suruan mo ti makiistorya Kas ita. Kung kunamlaan. Di ka man nagsaong. Anda ko matibagak ngayong bakal. Kagura ni nanang tinaulimag. Isa pang nga asin. Makiistorya ka mga min kadakwada. Ungapam nga min matangiwak mo Anya, naawatam dyan bagak. Masapula pakisamaan ta dananang tani. Awampay balay ta. Naimbag tulan no addan bukod ta balay ta lumasin tanton. Naimbag oras mo, Auntie Mirna. Nay, si kamot gayam bubot kaanakan. Sumrag ka Adan ang kalinggawan, tay. Nagpailay, tamapan ka no agpapukis. Apay aya. Agparado kami kumaantay. At datay manugang ko. Isunti umay agarado. Apay, amuna aya ti agarada, wantay. Amuna. Isunti ng sublat iti arado ni uncle mo. Tanakapsutan ti tumang ni uncle mo. Aya, sige nga raw. Ibagayon tuman, tao may nabigatan, tay. Sige. Ay wun, isurum tuman jay bayaw mo kaanakan. Isurok nga. Kunak man muna ti agaradaw. Apay, isurok pa lang aya. Isurum nga agsao. Ta saan nga agsasaw day jay. Apay, umal. Saan? Ngam nauli mo nga ron. Sika, di maibagay akad kadwana, tanasao ka, tarabit ka. Mayat sa, no sika aka, nayon ti kakuy-kuyog na. Tapno maakaran iti kinatarabit mo. Ay, apay nga, saan nga agsasaw? Ay, ala no, sakti kadwa na, isaw, sigurado ang maalisan iti kinatagarek. Wun nga ron, kasta ti kayat ko. Nasao, nalaing amak istorya. Saan akas jay akasla natuktukan abisukong. Sa laagungap jay ngiwat na no agisubo iti makan kan no agsuyaab. Kumusta nga bayaw? Bayat? Agnaid kayo ka din dito bayaw? Saan kayo nagsubli di syudad? Kayo mayat atag kakadwa tayaw. Ala, tangay insurok mo tanti araduam. Panawan ka antay nakpayag paraspasan niya.
Tayo ton malpas mo ti panagkaradom, agsangot naman tapag inistoryahan ta niya. Alang araw, panawan kan bayaw, tapno ada malpas sa trabaho ta. Ipakarakin ka, insan nandiya ha. Pag setek man ni bayaw. Ani, arak mo ta, igam mo. Wait, napan ko ginatang di testor. Tagset kami man ka ni bayaw ninyo. Ala, saan nga agsasyat ya asawa kinsan? Agsyat angam sa gay sa unod, wala siya ting glass. Ay na, di ka ka di mananagan insan. Basit lang. Amang ano siyat lang, ti kurang ken ko na. Tapno maikat na ti kinaulimak na. Di ka pananagan insan. Tay surok di asawa. Ikat ti kinaulimak na. Tatang, tulungan dakman tayong tayawid ni ninyo. Nabartag ka no. Imawag ni insan bubot itay. Anya, apaya nagbartag. Saan samot ngamin nga agin inom na ijay. Ay natalag asaan tatang. Dayjay nga insan ko binartag na ka di manugang yun. Ay, nagloko mat na di abubutan. Malang araw, mapitla ang tagkamisita. Tila aramidang bubaut. Apay nga, abinartek mo to'y bayaw mau. Pasensya kayo ng kal. Marang kunak no tumarabay. Amay kat na ti kinaulimak na. At adamo, tasan ngagsasaon. Kunak tumangamin kan ka di mo unay pagsyatan insan. Anya nga'y, dinala ka nga ron mayawid di baginan. Pasensya ka rin saan. Ala, agawid tayo ninyo. Di ka mauba sa kibinundakan ka ni Anjay. Kabaalam ti magna ninyo? Nay, di matagsawa pulusan iti pinagset ka o insan. Ultimo one kan sana balikas, di na may balikas. Kung akong makatulong ti harak, saan magayam. Kimaro mat, di matagsawa pulusan. Napanan ni Tukmam. Asinaw at tukmam. Jay manugang mo Manipod ita, pananganakon iti Tukmam. Tadimot ang sasao Apulos. Oo na yan, ti kasta panagsasaom. Pati ti kinaulimag ti tao, pakasikuram. Di kakit agyaman, tanasingpot jay manugang mau. Naggagat pa'y. At least, uray na ulimag na alis tumot ngagsapaw iti kwarta. Kita, kat inal daw amapan makipurdiya. Di pa'y aginan ang Apulos. Kababain ti kasjay, di na ammo ti makisama. Ammo na ti makisama. Nalaing to pa'y makipulapaw. Makiistoryamat no ko Makiistorya nga. Kano agtungtung edlat ambag na no adagi istorya. At least agtungad. Mayat kiti ata ayunan namin nga ibagam. Napasig atungad ti sungbat na. Jak kayat ti kasjay nga style. Lukas tamot la kaguram jay manugang mau. Nasaysaya at la lumasin dan iti pagnaadan. Ibagak, tagipatakder dan iti ure kalkalapaw la pagnaadan da. Tapno awan pakasiksikuram. Ala, ibagam tuman nga rod kadakwada, Ingo. Uwan tatang, talaga matakas na ti plano ming agasawa. Uray kalkalapaw laang, basta nakalasin kami. Wain, may mayat metlaeng no dan bukod yung apagtaengaan anak kao. Sumanaong amin jay inayaw. Mangibabain. Uray dengdenggan jay asawam, agsaulat tayo ti kontraken kwada. Sa paspasensyaan niyo jay inam. Ibagamit asawam. Uwan tatang, nasingpot ni ninyo. Maawatan na dayta. Okay nga Rod, bye. Asina ti kinasarita mo ti cellphone mo, meron na. Jay anak ta lalaki agawid da kano. Taumay na itulod ti asawa na. Asawa? Apay, addan asawa na. Adda kano kat masikugan. Anya? Umay na kano itulod taag na dito ti asawa na. Tagtrabaho tapno addan to kano pagkasarda. Sino nga itinubihan na? Tagaanaw? Jakam mo, maamuan tanto no sumangput da.
Si kagayam ti ibagbaga ti anak mi nga asawa na balasang ka. Untatang, rimwar mo man yung di anak yan. Ay na, kasjay na dayjay. Basta agawid ditaw, mapanadagaos iti ayan nagti barkada na. Di nakpay inyam amu magkada kayo. Loko nga raw dayjay nga anak may. Isu ti asawak, di na pay ko na. Ay, anyat nagan mo nga'y balasang ka. Maribit tatang, gambit ti palayaw ko. Ay woy, ayan nga ti agbalin akatugang nga babae. Na kayo maalat adda, tatang. Ay na, agdigdigaw sa balasang ka. Urayang biitay. Tatang, makaurayak mo't kitde. Awan problema. Ay na, nagdaga ang gayam dito lugar yaw. Kan bambantay gayam dito, kasla awan tattao. Adaw, ti tao dito, no adaw kasyaw. Maurnong da. Nagboring mo't tibiyag dito yan, tatang. Diyak kumakayat tagyan dito, nung alaman langan. Ipagpagapok ijay anak yaw. Takasta mga minti kaya na. Si kagayam ti katugang nga kababae. Siyak gayam ni Bet, nanang. Ay mirna mo tinagan ko. Naimbag man, takayat mo ti agnaid dito'y balay may. Diyak kumakayat ngam kapilitan. Takasta ti kayat di anak yaw. Dito'yak ka nung agpas nga ay ikatun Adayo ti lugar mi dito. Asidag iti ili ti balay may. Saan akas dito'y abambantay. Ay na, pasensya kayo nana. Nasa uak. Saan nga agtal na tingiwat ko asubanaw. Masikura na nga men no jak agsaw. Isa pasensya kayo no adda tartarabit ka. Ay na, kastakit diti mayat Kay kayat kun ti kasta ngem jay na ulima. Ay na, masikura na klaasan nga agsaw. Naruam tingiwat ko ako manutay. Iso pasensya anda ano nga lawawak nanang. Ayos laeng ko nakbet. Kay kayat ko kit diti kasta ngem tay saan nga agsasaw. Nanay. Agong unget mananjay manugang mau bakit. Basol ti anak takanayon met ngamin amapan iti ayan dag iti barkada na. Grabe gayam ti kinatarabit dahi ta manugang ta. Magbagay na tinagan na abet. Best at tarabit. May mayat met ti kastan ngem tay saan nga agsasao akas ijay asawa ni Angie. Losak, mas kay kayat ko tinaulimak ngam ti tarabit. Makarengreng tinatarabit at tao. Be, adda indanon da kanyak ijay istor. Sasawen nak met gayam itiliklikod balasang ka. Apay, anyat imbagbagada nanang. Ibagbagam ka no asadutak nga asawa. Aday tala agid-id ken agselselpon tar aramidag. Ajak pay agluto. Ibagbagam asikat para luto dito'y balay. Katagpay suma nanang. Apay, di yung maaklom day ta. Ayos lang tagchismis, basta agpayso. Binigat mo nga minen ti iruruar mo ama pa nagchismismis, be. Parbangunem pa yun ti mapan makichismis no kwa. Ay di daklap dan iti kayat kong aramidan. Takasta ti pagragsakak. Ti mapan makiistorya. Wen, ngem di na kumamat is-istoryaan iti sabali a tao Agpayso madag iti pagbagak. Ti madi, kato agparparbo kay iti sarita. Dahita ti madi nga aramid. Iso apang nga asiyo nanang. Di daklap dan iti kayat kong aramidan. Tan nakairuama kun ti kastol. Napananmanan jay manugang mo. Nalabasak ijay store. Imbang ka naman ang tagchis-chismis ijay. Anyan, sigurado man nga ruden asyak ti sarsaritaan na ijay. Nagluko da ijayan, nagsapa rinwar. Oray at kayat mo mat. Saan? Paborito mamanugang na ijay. Kung namakayat mo laon ay ti kinatarabit na. Diyak kayat ti panang chis-chismis na kanyak. Nagalas gayam ti ugali da ijay babae. Anya ita, ti mas kayat mau. Jay natarabit, wano jay na ulima. Ay, may mayat gayam jay na ulima. Tagina kamapan is-istoryaan iti sabali a tao. Nagbidutak lakas.
Nay, anya da ito'y ipadigom ninyo. Karnit manok, nanang. Ay na, agyamanak ninyo. Kanayon da kami apadigwan. Tunggal agluto ka at dalat na ipadigom ka da kami. Pasensya kan no adaman nasasaok ang nakasairam iti kalabas, barok. Sorry ka dagijay. Oray na ulimag ka, ngam nasingpet ka manukang. Naparabor ka pa'y. Nagasat di anak ko kun ka, barok. No kasano ti kinagasat ni anjikan ka. Isumot ti kinamalas jay anak ko alalaki iti tarabit nga asawa na. No kasta, maidistino kan dito'y lugar tayo, Manong Willie? Wen, viro na din ko. Kamaudyanan na, nauray ko matlangan na ito. Ti maidistino ak dito'y, tapno agkakadwa tayo manay. Imbag man ta nagtalinaad ka single, Willie. Awan pa'y nubyam. Awan nga ron ante. Mabainak mo't ngamin nga agaram. Nasayat mo't. Uray to'y kabsat mo, awan pa'y nobyo na. Agtrabaho kayo kiday. Agurnong kayo para iti masakbayan nyo. May mayat pa'y. Wilay, kaanakan. Nagawid ka mo't gayam. Walang kal ni nito, na yung mga orasyo. Adda kayo mo't gayam dito balay. Pinagnaad kun dito'y balay ni Uncle Yo aninito. Ta at least, mabantayak dito'y. Tanog na DJ kalkalapaw na kanayo na mabartag. Ta kanayon damot adagasan na mapanaginom kas kadag sugal. Kastaya ante. Nagbalbaliw akon kaanakan. Pinidya akon dagiti bisyaw. Ay kat nasayat ano kasta, Uncle? Kunam ata da ka mang bambantay kan ka ninitaw. No da mga awis kan ka mapanaginom pagsasawa kadago sida. Iso di mo sublyan dagiti bisyom. No kayat mo nasaya at kakanyak, Papanamwilay, nakasukat ka, Mike. Inak man agaram man tay. Padasek man mo ti agaram. Ada kami sa nga ilida na nabirta abalasang. Nagpintas ante. Kaanakan na karoreje ka. Ayawan ta agaram! Ha? Ante? Nagkunang agaram-aram ka? Di ka rumrumar dito balay. No agaram to mo lang ti gagaram di tarwar. Ha? Apay nga yan te. Imbes na maragsakan kayo, ta agaram akon. Manutaon kon, ngam itala makapanunutak nga agaram. 30 ako nante. Malakayan ako na baro, no jak pala agaram. Bastawan ta agaram. Di naksukiran wilay. Di nakpagpungtutan. Pangasem. Mas daawa ka talaga kanya ante, Veron. Apay ngay, aparitan nak nga agaram. Katni, lumakaya ko na baro. Ay na, di kan mas daaw, Manong. Kauray siya. Kasta aramidan na. Paritan nak nga agpaaram. Katni, bumakatak mat na nabanasang. 28 ko. Anya? Katno amin nga aggandat nga agaram kanya kat pagsasawan na. Agkakasakit asarita ati bagbagana. Inton kwan, maupay matantay agaram ko makanyak. Iso nga ita, awanan uray may sang agar-aram kanyak. Nag-back out da amin nun. Anya? Apay nga ya, kas dyan ni ante. Di nakit din kaya't ang maadantay di bukod ta pamilyano bilang laay. Mangmangag ko ti bagbagayo adwa, Willie. Biron. Ha? Mas daaw ka, Willie. No apayajak kayat nga garam ka. No apayajak kayat amakin nayat kayo itikabsat mo. Ante. Sakbay nga ibagak ti makagapo, kayat ko pa nga ipalagip kada kayo. Amanipod na tay ti inayaw, siya kon tinang padakkel kanang paadal kada kayo. Iso akasla siya kon ti inayaw. Anak ti pangibilbilangak kada kayo. Iso nga damat siguro kadba nga kamang istrikto kada kayo anya. Adamat ka na kaming agabsat ante. Amumin kinasayaat kan saan. Kan bumakita na balasang ni Veron. Lumakayak mo na baraw. Uray agbaak kayon kay kayat ko pay. Tapno agpapada tayo amin kada ang kalyo aninito abaak.
niya. Ha? Kitaan niya o jay inauna kapsat may. Pinanawan da asawa na tanakilalaki jay ipag may. Na-stress jay kapsat may. Aging nga nagsakit, nga isuntim patay na. Jay mamay kadwa kapsat may, ni Antiyo Asileng, nakakaase itidan na tibugbugero nga asawa na. Pamigatan, pangaldawan kan pangrabyan na tikabel, nukas jay nga gapada. Sa jay natayan nga inayaw, linoko ti dwa lalaki, isungag duma ti amayaw. Auntie, Iso adidak mo siguro mapabasol no apa kastuyak. Ipatpatag kayo akakaanakak. Wano anak ko kunak manlangan. Iso ano mabalin jak kaya ta maitulad kayo kadagiti ante kan uncle yo akakapsat ko. Pilyan mi atay na singpot nga agbalin nga asawa mi ante. Ay na, awan ti kasta. Man-mano tinasingpot dito rabaw ti daga. Agin sisingpot iso, adaw. Narigat ti sumapol iti pudpud no nasingpot. Iso na saysayaatan ta ag-play safe tayo, anak ko Agbaak tayo aminan. Basta nga raw niya ugali ni Antiyaw. Sakto pa At inaram ko hindi na panatawid. Kakaisuna nga inaklon na. Tiyamok makasawa akaon. Nga pinagsasawan nakit din yan tiyaw. Pinabainan na dyan nubiak. Isa pimanaway. Isa manipo din. Diyakon nagaram iti sa balay. Sayang nga ron ano kasta angkan. Wala raw. Kunak no makabukilak matan iti bukod ko a pamilya. Tapno ada ko mamut anak kaw. Oray duwawon no talaw. Manutawan dyan nagbalin anobya yung ngay angkal. Katawunak batkit day. Anya? Makaanak pa nga ron no bilang lang angkal. Ay sana na nagtulag kami na mangampun kami daw iti ibilang mga anak may. No agasawa kami. Sa bagay. Ang sayang ata nagsina kayo nangkal. Well nga raw. Iso ano malagip ko ti ex ko. Masayangan na ka talaga. Sapay napintas mo't na Jessica. Uray senyora na padak ngam napintas lata. Nagsipukal ti pamagina. Baby face. Kenur ti boses na. San pa'y amadlaw abakay. Ubeng ti boses na. Kasla boses tagtawon la iti 30. Oh, aya. Ay, sayang nga ron talaga, angkal. Ewan na. Angam, awan mabalin kaw. Tanimod nga ron, antiyaw, ipagtataudan ti kankanag. Awan mo't nga ron trabaho. Kababain mo't ano tubngarag ti kayat na. Nakadipindarak lang mo't kenkwana. Asino dagi jay lalaki di taparangan, Beron? ang ko auntie, umayda ka no agpasyar. Nagkapude ijay bangir a barangay. Anyat pasyaran na dito ngay, kaawang tourist spot dito Makipagpagayam da ngamin auntie. Iso apasyaran da kanu. Kahit makipagayam ka kahit, anya ti sumaron no dita, syempre agaram dan. Ay, di ka agararamid Beron. No kunak nga awan nagparam, awan. Auntie, Kunak mangagbaak tayo amin. auntie. Ni, awanan da dupay ang ngam-ngam. Apay makasasawa ka na ya. Sarampiting ka mababae. Lapdam da tarik nam, tagbaak tigasat tayaw. No agbaak ti may sawan no dwa kada tayaw, agbaak tayo aminal. Nawatam? Ala, ingkapagawidan ang nagidya lalaki. Tano saan siyak timang papanaw kadakwada. Kat pabainak idamen. Pagsasawa kita agkakasakit. Kaya mau, Ay, ni, saan na auntie? Sige, siya kung timang papanaw kadakwada. Dito'y kayo laang uneg. Manang, di po ko may pada na iti kakaanakan ta kadataan nagbaak. Nagrigat yawan asawa na. Apay, di mo marik na da ita. anya ko mama tinariga dita, awam mo.
Enjoy to, pait awan asawa na. Ta free ka kanayon. Awan sa usawin. May mayat mo't lang ada kapinungan. Tadaagas tilamin no parbangaon. Tal na ka mama ni itaw. Datalatan ti agbaak. Di mon iraman nagiti kakaanakanta nga agbaak manang. No kontra-kontraan na, kawan nam na maam kanyak ni itaw. No matay ka, makaammo ka nga diskitar itilungon mo. Ni manang may Apay ti ko na madalungon mo, no matay ka. Awan, tawa mo apulos urnong mo. Awan amin, pati ka nam, ultimo paggatang mo iti sabon mo. Siyak amin ti mangi-provide. ala, di kan agsao manang. Sige, di kan kontraan iti anyaman nga ibagam. Rumbang lang Tanusan nagapukan niya ka, masaksakit ka kumapay lang aging ka ita. Nalipatam sa amatan nga agsarot ka idi. Ngam pinagasan ka. Agud-gud ka pa idi, saan? Saan mo't amanang? Allergy day jay, saan agud-god? Kay sumala Pinagasan ka man idin. Tupol ka pa idi, ngam pinangipunang ka. Ala, bigbigak nga utang ko anay bag anakam amin nagitakin ka, manang. Kat pagyamanak, tada ka amang tultulong kanyak. Apay nga roda kontra-kontraan na. Saan na yun, manang? Promise. Naunag ti pampanunuta manong. Apay ka di. Pampanunutak ter aramidan niya anti kadata, diron. Italangan ay kanak iti turad nga agaram ko ma. Italang nga adda na gustok a babae. Ngam apay nga ipaidam niya anti ti pagragsakak. Kinapudno na manong. Mapampanunot ko pa'y kitindang tanong. Ha? Kaslaak mabagbakal iti kinaingat ni Auntie Martina. Pagbalinan na tamat akas laubing. Kat addamat tin nakamta. Diyak kayat ti mabakita na balasang manong. Oresyak nga ron. Wain, aklunak nga iti damo. Kaslaawan iti panunot ko ti mga sawa. Ngam itatamap mapanan ti tawin. Kasla kayat kumutundag simpa. Ngam kasjay mo't nyantay. May salaang ti solusyon iti dayta manong. Pumanaw ta dito balay. Tapno maaramid ta ti kay kayat ta. Papananta ko ma. Nagado ang maabangan iti sentro. Agabang taan. Kasanon nga idanti kan uncle no panawan ta idan. Napigsada pa. Kabailan da pa'y tibag-ida, manong. Kan may sa, at da pensyon ni auntie. At da busbusan da nga agkapsat. Kan di tamot agliway amang tad iti kwartada no bilang laang. Ala, panunutan ta na imbagday ta ading ko. Ta narigat kag dardar sudos. Ala, sumrat ka manong. Takitaam no magustom da iti nga apartment. Medyo nalakati abang dito. Tagayim ko ti akin balay. Basta aya. Napintas mo. Kan nalawa. Un manong, doa ti kwarto na. Naglalawa ti kwarto na. Dakil samot una dito para kadata ading ko. Husto laang manong. Tano mga asawa ka. Kan makiasawa akmatan. Umanay tayo dito eh. Anya? Sika talaga. Asawa ada gusti ibagbagam. Di talaan mo amanong. Biglaan mo ti nakiasawa ka. Saan ang mapakpakadaan? Sa bagay mo't kat di ading ko. Wala nga ron. Agabang ta dito yan. Ang kasano ti panagpakadata kada anti. Sigurado di na ta palubusan na dyan. Awan maaramidan na. No talaga adisidido tan nga agabang manong. Data ti masurot. Saan nga iso? Adan yan tiyaw. Ibagayaw ti plano yung kankwana. Uncle, ang mga no agungot. Katbayan nyo nga agungat Apay, kaslada na pas na kapag sasaritaan nyo at alaw. Anya tupikuyaw? Manang, ada ka no ibaga dagito'y kakaanakan ta. Anya tibagayaw? Ante, napagnumuan mi ngagkabsat alumasin kami ni tipagnadan. So agabang kami iti sentro. Tapno saan kami amarigatan nga agkom-commute no mapan kami agtrabaho iti sentro. Wan auntie, katsapay kumata saan nga agsaksakit tinakamyo kada kami.
Tauray sa balin ti pagnaidan mi, patuludan da kayo lata iti kwartayo. Ay sana mabalain. Dito'y kayo laang balay. Awan, ti pumanaw. Ladingitan mi ante, ngam nakadesisyon kami. Mayat kayo man kuno saan, talaga lumasing kami. Gaputadan trabaho yaw, tumangsit kayaw. At dan pagpampanakil yaw. Anti, maawatan da kami kumamot. Saan Sige, pagpapanawan da kamen. Pumanaw kayo, no kastati kaya yaw. Ha? Ala, napaguran ni Auntie Uncle. Normal laeng, tikas taadyar na. Gam amok, amaawatan na kay tumot laeng. Di kayo madaragan. Ilawlawag kuntaw ti amin kankwana. No, anya ti amoy pagsayaatan niyo. Iso nga raw, ti aramidon niyo, kakaanakan. Limas tugda nga minan. Nakaadaldan. Katagdan na talga na trabaho da. Iso limas tugdan. Nakasingsingpod dan tupay nga muray di adaldan. Awan na pulos ti nagbaliw kadakwada, manang. Sukiran da kon nga antida. Gaputa bakit akon. Awanan bail ko. Nalaing dalaw na yan. Ala, may bayan taidan, manang. Itudtan, kipagragsakan da. Iso nga ro da jak kayat ang mga asawa da. Tapnusan da ta panawan. Ang panawan na tamatlat tagayam. Ala, agrelax kan, manang. Saan ko mga agsaksakit tinagam mo? Amang tadlay ti sakit ti kasta. Ay, una yan ayan nagijaya kakanakak. Apay ang pinanawan na tamutan. Kailiw ko lakit tida. Uray, tako nada, may alinawas nga umay na dito balay. Umay na takanong pasyara, no awan trabaho na. So, ahusto ko man, manang. Okay, kumusta kayong itinobyo, Beron? Plano min ti agkasarmano. Kat inton umay abulan ko man ti panagkasarmi. Da kayo nga'y. Anyamot ti plano yu itinobyam. Kastamot lang kaya't min kang simpa. Isa tulagan min ti kasarmi. Tumanong tayo natin. Kat, ni Auntie nga'y ayabantat. Wan no di na kayat ti umay. Ni Uncle ni Nito ti kuyog ta. Makla at lakit di day jay. Numaamuan na ti kaadat nobya kan nobyo tan manong. Wan ngam awan maaramidan na ading. Pasensya langan niya ante no tinubngar ta ti kayat na amapasamak. Nagkapwam manang. Apaya kanayod ka amarabyan as mang sangpait. Papanamaya. Ay, kwa. Ada kinasinarak ko. Ay, uwan gayam ni Nito. Ada ka di ibagak. Oh, anya day tamanak. Apay, awanan panggap mo ang mga asawa. Ha? Apaya kasta ti damdramagam. Di mo kayat ang mga sawa ak. Ide, ang amno itakayat kun. Palubusan ka ni Nito. Apay aya kasta ti ibagbagam manang. Ay kwa ngamin, adda kadwak asim mangpet ngem adda di tarwar. Jak pa'y pinastrekta mabainak. Ha? Asinaw? Boyfriend ko. Anya? Mabitla ang tapas trekek. Wain, yam amukin ka, tinobyok. Danilo, darling. Isuti bagbagakan ka kabsat ko. Nito. Oh, hello, bayaw. Ay, di nakawagan iti bayaw. Taasan kayong agasawa iti kabsat ka. Pumanaw ka. Ninito, anya ka kadi. Apya kasta ka ngay. Di ka mangilawlawan manang. Kinunam nga agbaak ta. Ngam apaya kasta tiyar aramidam. Kat ibagbagak matkan ka, mabalin mo ti mga asawa, no kaya mo. Itid kun ti pamalubos ko. Itapay talaklak ayudan ako na yan. Asino pa'y nga iti mangayat kanya kiti kastoy akinalakay kaw. Nailaw an laili jay ex ko ang nangaklon kanyak. Ay ka problemam daytan
Ay sana mabalin. Noan niya titulagan, isaw ti maaramaid manang. Ala, si kaalalaki, pumanaw kan. Tadi kakayat apara iti kabsat ka. Pumanaw di pumanaw. Pagan ano ka kumamot ngagbali na bayaw ngay. Jak pagtatakpunan ti kabsat mo. Danilo, darling. Apay nga'y akastamot ti ibagbagam. Pasensya kan, Martina. Ngamjak kayat ni makangkang ngagitag kakasakit asarita. Nalastog na ita kabsat mo. Jak kayat ditoy. Ay, mala, rumwartan di ti balay. Pumanaw talaangan. Panawan ta, ti kabsat ko. Makamuka no sumurot ka kanyak. Manang, di ka sumurot, iti na italalakay. Sana mapagtalkan ti panagrop-ropa na. Aguli magkaman ni daw. Awang karbo nga mamakipyang itan niya manakayat ko nga ramidan. Da sana si ka timang pakpakan kanyak. Siyak timang pakpakan kang ka. Nawatam! Pasensya kan. Ngem awan balay ko, iso nga agabang ta. No, ada pagabang ta. Awan, ada. Basta tay sana nangina Tapna damo mabati a pensyon ko. Sige. Masaritak ti ka nakaktaagabang tayo di balay na. Libre mat ka ti panagnaid ko ijay. Ngam kababain no saan ta nga agabang ta duwata matan. Ngam sakti pang tanang iti abang ta sakti mangyawat iti kaanakak on. Ariglado, darling. Rabiin na, maturog kayon. Ay, kwa. Ururayag ng uncle mo, balasang ko. Ay na, di yun namnamaan ti panagawid day jay nana. No narugyan na tinakiinom, makalawas ang nasurok sa agawid day jay. Anya, apaikas jay, aya ka na yung taramid ni uncle mo, balasang ko. Wala na, inlaklakay na ti kinaartek na. Kunak nga rudnog balbaliwan, tanda kayon a partner na. Yung kaslaking marumat. Di yung amin ikikan iti kwarta na nana. Ay, saan mo, balasang ko. Jay la abang me dito'y balayo ti itid ko kang kwana. Taiso ka no ti mangtad kang ka iti abang me. Ha? Anya nga abang? Kalibre mo ti panagnaidyo dito'y balay, nana. Kasta aya. Ay, kunana mong agbayad kami iti abang me dito'y. Ay sus, di kay basta mamatilatan kin ni uncle. Tadalang langsot na day jay. Basta may papan iti kwarta, nana. Nay, Manang Martina. Naimbag man na nakalagip ka nagawain. Kumusta kan? Apay nga, yakimutong ka. Ay, basta ka nakmampay ni Nito. Nyat napasamak kin ka aya. Apay yakimutong ka. Kasano, awam mabatbati iti pensyon ko. Puspusen nakmut dayjay ada ni ilo. Aywan. Ayan jay darling mo ngay. Mawanag, di na kon sinangputan. Adan sa baling asawa na. Anya? Lawlawan ko nakidandan na iti dayjay a tao. Manibrong lang arodan babae ropay. Anya? Ay, day takot nga main ta nagdarasunos ka manang. Di nakmut nga min dinengeg iday. Nakitaray kamut nga main itisan mo pa'y unay nga am mo at taaw. Hala, bye-bye amon dayjay. Jakon kaya talagi pun tinapalabas. Ang may kawaak Apay nabaliwan ti pwesto dagiti alikaman dito'y balay. Kan pimintas mo dito'y unag. Presko iti mata. Tanakadaldalos launay. Wayne, ta nagagayit ngagdalaos ni Rowena. Sino a Rowena? Mabitlang manang. Rowena, umay ka kadibit ti taoy. Rowena. Apay aya. Ni, ada magayang bisita ta. Masikog babae. Saan ta bisita ni manang?
Iso, tikabsat ka ni Manang Martina. Aywan! Malagip ko di rupa na iti picture. Napimpintas mo gaya mi iti picture. Kimutong nga may. Sino day ta babae ninitaw? Asawa, Manang. Aniya, kunak mga Ah. baak! Di ka nagreklamaw. Sakbay ang nakitaray ka. Imbagam ang mga sawaak. Saan? Kati pagyamanak. At dalat na nangayat kanyak nga oray lakaya ka. Kita masikog pa yan. Kan nagkasar kami gaya man, Manang. Iso na lang tawan selebrasyon na. Aniya! Manang! Biyana! Dalisay, may bibili ng tinapay. Ay, sus. Sapa hindi pa ako tapos magmasa ng tinapay dito, sir. Bakit? Kailan ba babalik si Lenny na kasama mo? Ha? Ay, bakit, sir? Hindi niya sinabi na hindi na siya babalik? Ha? Ay, wala naman siyang sinabi. Ang sinabi niya sa akin, magbabakasyon lang ng ilang araw. Ay, bakit ngayon na hindi niya sinabi? Nagloko naman yung nalining ay. Para na rin naglibas ang araw kung ganun, sir. Sige, asikasuhin mo yung mga customer. At tatawagan ko nga si Lenny. Oo, sir. Paano nga, sir? Natawagan niyo si Lenny? Oo, pero hindi na talaga makakabalik. Mag-aasawa na raw. Oo, sir. Ganyan din ang sinabi niya sa akin noon. Ay, sige. Maghahanap ako na makakasama mo dito sa bakery. Paspasak dag karae, tagsubliak nga dagos di tabikere. Baka da gumatang. Naimbag ata si daglaang dito'y balay ti amok ti bakery na. Mabalin ko ataray-tarayan ti mapan di tabikere. Nay, sino nga datag tuk-tuk-tuk itigay? At tama, doorbell kat di na usaran. Ay, wow! Sandali lang! Ano yon, sir? May doorbell naman dyan, sir. Ay, sorry ma'am. Hindi ko kasi nakita. Bakit? Anong kailangan mo? Ikaw ba ang may bahay dito? Dito kasi na-address yung binigay nila na nangangailangan ng trabahador daw sa bakery. Ay, oo. Bahay ng amo ko ito. Mag-a-apply sana ako. Ako pala si Ferday. Ulaw ang apelyido ko. Ferdi Ulaw ang full name ko. Ha? Perde ulo? Oo ma'am. Ay, sandali. At tatawagin ko si sir. Tatrabahador lang din ako dito. Pero, Ilocano ka, ano? Ay hindi. Pinapakinggan mo naman na Tagalog ako. Bakit mo sinasabi na Ilocano ako? Hindi ah. Ah? Madlaw naman sa pananalita mo na Ilocano ka? Ay hindi. Tagalog nga ako. Puro ako na Tagalog. Taga dito ako sa Manila. Ha? Sige na adeng. Pakisabi mo nga ta mag-a-apply ako. Sige, maghintay ka nga raw dyan. Naglulukon day ta lalaki. Madlaw mat itilangakan pa nagsasauna apadak nga Ilocano. Ilibak na kit din. Puro ka no at Tagalog. Magbagay na dyan imbaga na anagan na. Perdi ulo. Na perdi sa mat ti ulo day tatao. O ano, kontento ka sa iyong sahod, Ferdy? Ay, oo sir. May bonus naman siguro sa December ano sir? Oo, hindi pwedeng mawala, Ferdy. Stayin kayo ni Dalisa dito sa bahay. Lahat ng kailangan nyo, libre lahat. Kung sakaling magkakasakit kayo, ako ang bahala sa mga gamot nyo. Ay, salamat sir. Oo, sige, at may pupuntahan pa ako, Ferdy. Dalisay, ikaw nang bahala kay Ferdy, okay? Ituro mo ang gagawin niya. Ay sus. Nay, hindi ganyan ang magmasa per day. Ay na, kundi apply ka dito'y bakery nga di mo gayam amot agmasa ti tinapay. Eh siyempre, baguhan nga rin ako. Ganito ang magmasa. Tingnan mo ako. Ganyan. Ang galing mo naman, Dalisay. Ang lalaki kasi ng muscle mo. Kaya syempre, kamay nang nagagat ito niya. Sika, sarot ka siguro niya.
Anong sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Ay, agtal na ka man. Madlaw unay nga Ilocano ka. Agin ka man. Hindi ko nga maintindihan ang sinasabi mo. Tagalog nga rin ako. Agtal na ka man. Ang sabi ko, kamay ng masipag ang kamay ko, malalaki ang muscle. Ikaw siguro tamad ka, no? Kasi wala kang muscle. Maliit ang braso mo. Kasing liit lang ng tangan ko yung takyag mo. Ang kutong-kutong mo. Grabe ka naman. Kahit payat ako, kaya kong lumaban. Wala ah. May pulasit ka kung may kalaban ka. Baka sumugsugod ka pa ilang idya kalaban mo, kasumiyag ka ni tinakaro abuteng mau. Ay, hindi ah. Basta may armas ako, hindi ako takaw, dalisay. Oh, tignan mo. Armas mo lang palang pagkarkarit mo eh. Awan kung mano-mano, wala kang laban. Sobra ka naman, dalisay. Totoo naman ah. Mala, ikaw na ang maglako doon. Ako na dyan, mag-practice ka muna. Punta ka na doon. Kumain ka ng maraming puding doon para tumaba ka. Hello, Nalen. Hello, Dalisay. Rumor ka ita ta day off ta. Ay, sige. Nga magdigusak pa yan. Maladawak kami na nagreeng. O sige, Dalisay. Take your time. Sige, urayon na karod niya. Good. Sige, bye. Bye, Nalen. Saan ka na naman pupunta kay dalisay? Magpapasyal kami ng friend ko. Pwede ba akong sumama? Ay, hindi. Baka sabihin pa nila na boyfriend kita. Gwapo naman ako ah. Feeling mo lang yan ah. Naboboring kasi ako dito pag di-off natin. Isapa mo naman ako ah. Jack nga rod kayat. Apay ayada gulit ka. Ikagpasyal na siksi ka ah. Wala nga rin akong kasama. Apay, masapol nga takadwa. Baka hold upin ako. Kasla magkanuwari ti kwartam amahong up kanyam. Di ka man nagtaga-tagalog, tamok matla nga Ilocano ka. Bakit mo ipinipilit? Ayan na Ilocano ako. Taga Manila nga ako. Tagalog ako. Timbang ka, day taayog mo nga Ilocano. Apay, ayang amin nga ilibak-libak mo. Durabak man datarupam. Kaya't mo ti madurab. Ay, hindi ah. Makita? Tinawatam ti Ilocano. Nakakaintindi ako ng kontimot ah. Hagtal na ka. Feeling Manila, boy kamot nga. Madlaw pa di takudil mo, taga-aw-away ka. Bakit na naman ang kutil ka? Awan, basta, madlaw unay nga Ilocano ka. Masusurunak tayo, libak mo nga Ilocano ka. Pirmi matamad madlaw. May kakaman dito na magnakman. Grub-grub-watak ka. Sasama na ako ah. Hindi nga pwede. Hindi ka makaaw-awat, aya. Kat, kumusta ti trabaho, friend? Mayat-mayat, nasingpet matiyang mo. Sika ngay. Ada nga ron pa karwan di bus ko isi grocery. No dakkel ti kita, nasingpat. Ngam na ba si ti customer, nakaungungag. Da kami a sales lady na di pagtripan na. Anya? Ay, grabe matikas na nga amo. Agam, anusam basta itad na ti usto asweldo. Kan, saan nakasipsipatan, uno dandanugan. Saan matkit di nga agkabil Jay lang iwat na ti makarengreng numaminsan. Mabuti na sundan kita, dalisay. Ha? Ni, ada magkayam katuwang Dalisay. Asino day ta? Nobyo? Saan? Saglit lang ah. At mag-order ako ng kakainin ko din ah. Waiter! Mag-order nga ako. Nagloko na itataon. Si Murot Kitin. Asino day Jay aya? Jay kadma, ngagmasmasa iti tinapay. Si Murot Kitin. Kuna na ngamin itay nga sumurot, ngam linibasa. Si Murot magaya madyak na siputan. Alakit kadwaan talatan kaasi mag. Umay kakit de, umalis ta iti lamisaan. Ije nga to, mapantay ije second floor. Darasam! Ala, kasanon nga no sa pala. Basta umaykan! Darasam na ling! Bakit mo naman ako iniwanan sa restaurant ngay, dalisay? Pumanaw ka man dito isang wanak. Karurod ko na itarupam. Bakit mo ako karurod? Aya, wala naman akong basol sa'yo. Basta, karurod ka. Ano mo man nga isarang-sarang kanyak da itarupam? Sabihin mo kung ano ang kasalanan ko. Ado ti basol mo, ako rururod ko. Feeling gwapo ka. Feeling Manila boy ka. Kan aminan feeling at dakan ka. Bagay mo tinagan mo perde. Kan ti apelyido mga ulo. Pagbagay mo launay, perde ulo. Na perdin sanday ta ulom. Huwag ka naman ganyan Sapay ang ganda-ganda mo, dalisay. Ang puti-puti mo. At ang lalaki ng mga muscle mo.
Gustong-gusto kong tinitingnan ang mga muscle mo. Uyawan na? Ah, Di ka kundi uyaw, tad ado ti madilaw di tabagem. Apay ti kunam, mayat nga kitaan, di ta kinakutong mau. Ay, sauce. Hindi naman kita inuuya. Gustong-gusto ko ngayong malalaking muscle mo. Pumanaw ka dito, kunak, may sa. Sige, cute. He, feeling gwapo. Sir Marco, pwede bang palitan niyo si Ferdy na kasama ko dito sa bakery? O, at bakit naman Dalisay? May nagawa bang kasalanan sa'yo? Ay, basta. Hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Masyadong mayabang. Feeling gwapo pa. Ano? Hindi ko kursunada yung style niya, sir. Masyadong presko. Ay, nakakainis talaga. Wala naman akong makitang problema sa kanya. Mabait naman. At saka masipag magtrabaho. Basta, hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Oo, sige. Hayaan mo. At kakausapin ko. Hala, wala naman akong masamang ginagawa sa kanya, sir. Bakit? Masama bang tumingin, sir? Nainis naman siya sa'yo, Ferdy. Ay, hindi ko alam, Tinitingnan ko lang, naiinis na. May mata naman ako. Saka, nakakayawan kasi ako sa kagandahan niya, sir. Bakit? Crush mo siya? Ha? Ay, hindi naman siguro masama, sir. Pero tingnan mo, ha? Huwag mo asarin. Baka lumayas siya, Ferdy. Ay, hindi, sir. Hindi ko naman inaasar. Tinimplahan ko nga siya ng gatas minsan, ay. Tinapon kit din niya. O sige, hayaan mo na. Pagpasensyaan mo na lang. Nagkaroon lang siguro na bad mood. Oo, sir. Mabait naman ako. Makulit lang minsan. Hoy, Ferte, apay nga tutulad ka? Ha? Bakit na naman? Tultuladam ti kulor ti badong. Nakalabasit matabadom. Eh, hindi naman kita tinutulad. Ay, ingkad sukat, makapasurun ka man. Wala na akong damit. Linapan ko na. May sa, ingkag sukat kunak na eh. Wala nga raw akong damit. Basa. Siyak man lang ang tiag sukat. Ay na, makapasar ka. Agtutulad. Oh, apay anak kami suot ka, Dalisay. Pasurun na dyan, paano na Ilocano? Ni ka di manin Ferdy ti ibagbagam? Wana, ay na, nagmayat lakit din ako kudo-kudo. Nga niya launay ayat ikurkuraan kang kuhana. Nagpresko nga rod, feeling gwapo. Kahit adama itsura na, gwapo mo. Che, nagalas. Kanina ti may sapay akasursurun ko. Paglibakan na nga Ilocano. Kat naglawag mo't nga Ilocano ti Iloco. The more you hate, the more you love. Kunadamat. Ay, pulos mat. Di ora aw-awan. Hoy! Anyat sit-sit-sitam dita si Ka Ferde. Ang cute mo, Dalisay. Ang ganda-ganda mo. Oh, sumbatam tawag mo, feeling. Hilaw-hinab. Ha? Kano ba? Makitam, Ilocano ti Iloco, Ferde. Ay na, makapasara talaga. Amang waya. Amang kao. Apay kaya di nakinuray. Amang. Apayutan. Sige. Ilang. Agawin na kadagaw. Bye. Wala. Dalisay. Ay, anyat sangitam, Ferde. Yamang kao. Natayay. Pati na kamay. Anya? Ay, condolence, Ferde. Sige, sasamahan ka naming uwi sa inyo, Ferdy. Ha? Ala, malayo sa amin, sir. At saka, baka hindi na ako babalik, sir. Ano? Kasi, wala nang magtatalon sa talon namin. Patay na si amang ko. Ay, paano na yan? Di maghahanap na naman ako ng mga kasama natin, Dalisay. Sayang ti trabahom dito'y, Ferde. Narigat ti sumapol ti trabaho dito'y Manila. Nasingpot pa ni boss. Ay, hindi na. Dalisay. Baka hindi na talaga ako babalik. Sige, sir. Mag-impake muna ako. Sayang. Eh, sir, sayang naman pag hindi na bumalik si Ferde. Mabait pa naman. Di ba sabi mo mayabang siya? Ay, kwa, sir. Noon yon.
Hindi na siguro ngayon, sir. Huwag mo siyang pakawalan, sir. Mabait siya. Kung gusto mo, ikaw na lang ang sumama sa akin, Dalisay. Para babalik ako. Perde, mabalin ka di nga agiloko ka. Di ka man naging Tagalog, tagpada ta nga Ilocano. Pasensya ah. Oo, inlibak ko ng Ilocano ah. Sorry, Dalisay. Kahit mo ti sumurot kanya, kiti panagawid ka. Palupusan na kamot ni Sir Kay. Tapno sigurado ang agsubliyak dito. Kwa? Makaammo ka ah, Ferde. Nay, adamat na dwa masimang pag, Ferday. Ay, wen inang. Ni Dalisay. Kayan ayat ka o inang. Ha? Ferde? Dalisay. Iso ni inang ka. Agmano ka? Agmano ak na. Kasya na ka ti Diyos, balasan ko. Nagpintas ka matin. Naimbag man ta kinayat mo to'y anak ko. Kwa? Sige inang. Tayam amok ni Dalisay ka dagiti kakapagyan tayaw. Abtoy ti ulis mo, Dalisay. Kalablaba ka no day tako na ni inang. Apay mat ngayon baga manobyan ha? Ay naman. Di tanto mo ilatrong na. Agraraman? Unay mo. Oray di mo ibaga. Amok nga danam na making kano bilang agaram ha. Mariklik na magkay. Agpada ta itirik na. Kras ka. Amok akayat na. Saan ka day? Feeling? I love you, Dalisay. I love you to ko namutin na. Di na kong parigatan. Udak amukin ka. Mala. Amok ka mabayin ka mangibaga. Basta ha. Datan. Aguntan. Wine. Anya? Agsublita ni Manila. Naitabon mo't ni tatang mo. Nawaga ko ni boss. Saan tang agsubli jay? Anya? Planuhin taki, di ti pa nagkasarta. Anya? Di ka pilay nakaklon, day takasarti ibagbaga mo? Ay na. Amok amabain ka lamang ibagay tayo love you kanya. Amok nga ayatin na ako. Apay no di na kay ayatin, sumurot ka nga ron kanya, kiti pa nagawid ka. Alaman. Ha? So nga kasarta kidain. Talunin ta ti talon mi dito. Taawanin ni tatang ko amang sukay. Agbyag ta dito, Dalisay. Taadaw, ti bagas, kinatang dito. Ado, pa'y titarakin ko amanok dito ya. Iso nga kasartan, way. Tagasawa ta kiday. Manang Biyana! Nakaluto ka, Diana. Wala nang nakaidasarak pa yun ah. Manganta yun. Sige, tama bisin ako. Aday tati plato yun, nanang. Ne, adda umay ah. Anti Sulay. Magsandaya na. Umayak man. Di manan insan marsyano, nanang. Alain ka pastor kan di kasinsin mo, anak ko. Wala nang. Umayak man bumulot iti sinulid yo, antay. Nay. Naimas ati si daon nyo ah, antay. Insan? Nagadubo ni Diana iti karnit pataw. Nangankan, Marciano. Ay, saan pa'y antay? Diana, yala am ni insan mo iti plato na. Tamangan dito yan. Oh, ato iti plato minsan. Ay na. Kapabain insan. Antay. Kanayo na ka makipangpangan. Mababain na kaon. Ay ket, maira namit nga rin mapanangan. Nukas da nga umay ka dito yung balay. Di, mangang kamit tayo. Mabainak sa antay. Ay na, asino kumati kabain mo ngay, mangan kakideng. Ay na. Solve! Nagsuga ka. Ne, nagapuam. Itay pa'y laasap sa pulan ka, Marciano. Mangantan, mabisina kon. Nangangamin ko man na. Tugot ko ti kaldero. Nanganak ko. Nabsugak. Nanganam, Sa dino pa'y kuma. Di balay danti suling ah. anya, napan ka man na nakipangan. Wey, tanim imas ti sida inday jay. Awa mo ngamin masida dito'y balay. Adamot tay tinapa si daan ta. Kaslajak mabsog mo kakasta ti sida. Di ka lang mabain iti kastangar aramidan. Pagbainak kumangay kapagya mo ida. Najak kabagyan ida. Isuag bayinak.
Nung kapamilyak na dyan. So naman tirong mga pagbaina. Uray pay. Kin may sa, awisin dak mga rod amangan. Narigat apaayan ti grasya, bakal. Nay, nagkapan niya o anti Suleng. Ijay, tsindaan, kaanakan. Napanak man nakitsinda iti masida. Anyat ginatang yung apang malaman niyo, anday. Makasid-sida ak nga rod iti pinapaitan ti kalding. Ay wow, naimas anday. Sige, dayawid kun to'y pinalingkik, kaanakan. Sige anday, kaimasin niyo, tiaglutaw. Rama naman to'y linutok a pinapaitan. Na hustong latitimbla na anak ko. Nan? Naimas na nang. Aduman timakan ko no kastoy laang. Sige, mangan tangaraw din, anak ko. Agaukan iti inabaw, tanakagauak matin iti sidaan ta. Wala nang. Anti Suleng, saan na yan ha? Umayak man? Ne, nakasinsin mo. Ingkalukatan tiri daw. Tasyakon ti agaaw. Hanyaman nga tati masapul mo. Amangan no adaman buloden nan ah. Ala, ingkalukatan ng tiri daw. Anday, bumulod man iti nilkater yaw. Nangikabilam iti nilcutter, Diana. Yan na dayjayan. Ay, dayjagayam. Naiparabaw iti stereo. Ay, agyaman ak. At idog naminin, nagiti kukaw. Kahit nangudal mo tayo nilkater may. Kin, ditoya ka ngag nilkater, anday. Nangan kan, Marciano. Ay, saan pa yung araw, anday? Umay ka tamangan tayaw. Kababain, anday. Pagbain ng pumamoy, mga kakit din. Naimas ti sidaan, pinapaitan. Mababain ako na magipangpangan dito, anday. Anya lakit din aya. Ay, Diana. Pangala ka man iti plato ni insan mo. Wala nang. Oh, ato insan, mangan kan. Tangay pilitan dak, anday. Sige ah, mga anak nga raw. Ay na, at wamon na di Marciano kapagis. Di yung amin ruamon Di lang makipangan ti pagalistuan da. Ay na, madeno yung imot mo ti makan kabagis. Wala, agruamon. Kanayon nga umay makipangan dito balay siya. Imbis makatipid kayo, saan? Ta may laklak aman na di atao iti kanadya. Ay na, makanla dayta. Saan ang nasaya at ti agim imot kabagis? Ay na, masuruna kini na di Marciano. Sukat makan andan nga umay makipangpangan dito. Ay, kabagay. Anya si Dayo ay. Paksiw nga ikan. Kantay prito a karnit baboy. Ay, ada pa ha. Adapay Mark, mangan ka. Inka ni di kusina. Inka agkalong ijayan. Ay, ubon man ta. Kani, mabisina kabagay. Dapay nga minangan kahit. Ay, wag kabagay. Nakapinsyon ka. Weng, apay aya. Pautangan nakman iti 2,000. Tapaggatang ko iti abuno. Ha? Bayadak tumot laeng. Igindan kung to abayaran jay sigod nga inutang ka. Kunak apaggatang ko iti agas ko din na ba ati akwarta. Dumawat ka pala iti kwarta ni Diana Awan mo't bibiyagan na. Adok ti kwarta na di anak mo. Ha? Anan ka ba guys? Maasi ka kan. Sikalang ti amok nga satgan. Sikalang amin tinaanos amang patpautang kanya. Kaya nagimot dagiti kakabsat ta. Sika ti kaanusan. Isu a paborito ka akabsat ka o kabagay. Sige, mabait lang nga raw. Tayo nakalaan ti utangan kabagay. At dapay kwartam, anak ko. At dapay matnanang. Ikanak man pa'y itiigatang ko iti agas ko, anak ko. At nga minangusarak iti kwarta. Intadyo ka ni Uncle, kunayo Ha? Sana pa nagimot nanang. Ngam kitaan nyo mat Kanayon nga umutang ni Uncle kada kayo, ngam di pa'y nagbayad apulos. San nga utang ti aramidan na nanang, no di kat dawat. Ala, aw-awatan talatan. Tagawat nga min ita. Narigat mat no puwersa at nga agbayad. Kat awang nga rin pagbayad na. No kastasan ang makabayad, di yung pautangan nanang. Anya ka mat Diana? Kabagis ko dayjay. Abay aya nga imutam. Ay, saan ko nga imimutan? Ibagbagak lang ti agtay. Naglawat yan aramidam. Panagimot ti kasta. Imala ka iti day di amam nga imot. Ay, awan manan.
Sa bali man ang tinagawatan dan itimbaga. Mangan kantaon, Mirsay. Dapa pa na. Papanamanon, kat pananganon. Anyat linuto masiday na ya. Naggisaak iti sayute. Sinagpawak iti sardinas. Isumat lati adda. Pagsarao ti tiyangko no sayo ti sidag. Gurrood to man nagurrood ay. Anya? Kat, di ka mangan. Mga anak taw no mabisinak. Papanam ngamin aya. Inak bumulot iti pusporo iti balay danti suleng. An mom ti pusporo kat addamot tay later. Pusporo nga rod ti kayat kung usaran, Mirsay. Makasinik ti later. Mangan tayo nanang, nakagaw akon. Sige. Danti suleng. Umaya man. Simre kaklatan na. Nakalukat mo ti daw yaw. Umaya ko mabumulot iti pusporo yaw, antay. Mangan tayo pa ya, kaanakan. Ha? Anyat si dayo aya, antay. Sinigang nga baboy. Ano? Nagimasay. Umay man na naging bupulot na ito akasinsin ko. Namkit di, umay makitangan tigagara na. Oh, Diana. Nakamatider ka matlata di tanan ako. Yala am iti plato ti kasinsin mo at ang mga dito yan. Huwan nanang. Ay na, siyak ti mababain iti aramidan ni Marciano, Diana. Kanayon nga umay makipangan di balayo. Mangibabain. Mercy. Isu ama sa dutan nga agtrabaho, taadda namnamaan na apakipanganan na. Dinan kaya ti agtrabaho. Anya? Wan, Diana, kano kanayon ti apam eh. Uray saan kanon nga agtrabaho, taaddamot pakipangpanganan na iti naimas asidaan. Paglastog na pa'y apaborito kanon ang tisuling akaanakan na. Ha? Ken pagpasikat na pa'y ti kanayon na apa nagdulse iji balayo. Cake kas kada ice cream kano ti kang kanan na ijay. Wan taopin mo't nin San Marciano ijabalay Mercy. Dayta nga rod ket, paglastog na unay dayta. Isu ama sa dutan nga agtrabaho. Ay, sana pabalinti kasta, Mercy. Kasano nga iti masakbayan ti buklan nyo a pamilya no masadutan nga agtrabaho ni Insan? Wan nga rod. Mala, di ka madanagan ta kasaritak tumanan ni nanang. Panoy nuyan na ngamin ti aramidan dagiti kakabagyan na. So nga agbalinda asado. Amaw, no apay akanayon nga umay makipangan ni Marciano dito balay, Diana. Gapaw ta kay kayat nak nga antina. Siyaklaang ti kay kayat na nga antina. Kat ni makabagis ko. Siyaklaang mo ti kay kayat na. Ta siyak ti kaanusan kada kaming akakabsat. Wan taadda kayat da kayo. At daman kinawan kay kayat daklat ta. Agbalbalindan asadot. Gapo iti panang panpanoy-noy kada kwada. Basta pa kay dayawak ti aramiden dagiti kakabagya. Asyak ti asit ganda. Tamangi pakita anasaya atak ataaw. Isu akay kayat da. Umayak man makis-istorya ka ba, guys? Ay katuan kabagais. Sika ti paborito ka kabsat. Tadasingpet ka akais istorya ka ba, guys? Daklan ka akabsat. Pagwadan ka. Awan umasping iti kinasingpet mo. Agyama na kabagais. Ay da, man-mano ti kasking ka akabsat. Naasi ka, ken naparabor ka. Madingamin ti agim imot kabagais. Tano na imot ka. Imutan na kami ti grasya. Ay na, talaga nasayaan ka akabsat. Sigurado nga ijay tulangit ti papanam numatay ka kabagay. Ay na, sa anak pa'y amatay si Kamot. Ay wen, agbiag ka pa itinapaog. Ay wen gayam, pakipirma man dahi kabagay. Oh. Ano dayta? Awan tay ay glass ko. Jack mabasa. Ay na, di mun basaan. Basta pirma am nata. Tapagsayaatan mo't na dahi kabagay. Pagsayaatan nga. At nakano itinda para kada tayo as senior citizens. Kastaya. Mabitla nga raw tayo nak mga laiti bulpen. Ay sana, at nabulpin ko kabagay. Dito na eh. Nakasaganan, na itala ang pirman kabagay. Antay. Pautangan dakman. Nagpensyon kayon san kay. Manot ta sa pula maaya, Marciano. Ay, kuma. 3,000 pesos kuma, antay. Ta, gumatang ak iti yero. Ta, nadadaalan ta yero ti balay may. Paggatang ko kuma iti agas ko. Tanay. Ado ti ag-agasak iti bagay kaanakan. Dumawat kay to palakin insan Diana, antay. Anya. Alan antay. Takaasi kami. Sapay addaw may abagyo. Mabasa kami iti balay. Taabot-abot ti bubong may. Sige, mabitla nga raw.
Adda kwartam, Diana. Gimatang akong itiagas yon, tamok nga awan man ng kwarta yon. Pasensya ka pa'y laeng, taimutang man ngaminan, di kasinsin mo. Maasyanak mo. Basta ginatang ko aminan nga agas yon. Malah mangantayon, nakaluto akon. Anyat pinalingkim nga si Daan. Puro anateng nanang. Gusto pa'y laang ti karne. Ha? Kita man umay pa'y makipangan day dya kasinsin ko. Anti Sulang, adda kayaw. Kuna kat. Adda man ang tinalaing ang makipangan. Di ka kadiagim imot, anak ko. Dumanon ka, Marciano. Umay ka, tamangan tayaw. Wow. Naranak man ang panangan nyo antay. Insan. Oh, at iti plato minsan. Ala, sumango kan, tamangan ka dito yan. Agyaman ang insan. Insan. Di mo sa pinagautay karne Awan, ti karne, insan. Manipod ita, isardeng men, ti agsida ti karne. Tabawal kada kamen. Ha? Ay, kastaya, insan. Ay, kwa. Nabsuga gayam, antay, insan. Nanganagayam ni balay. Nalipatan mo na nanganagayam ay. Abay da jay, nalipatan at paisaw. Ha? Sige, insan, antay. At dapay gayam papanak. Oh, makita yun, nanang. No, saan anaimas ti masida? Saan naapagan ano ti mangan? Ngam no karne ti sidaan ay na isupayan ti makaun-una asumangong iti lamisaan. Itaman pa, di ka rumar iti oras ti panangan, Marciano. Di ka mapan makipangan, di balay da insan mo. Di da magsidsidan iti karnay. Uro mo anatang ti sidsidaan da. Mayat kit di atin natang. Manjak. Aguro ti tiyan ko no natang ti sidaan. Nagtumar kayo ni ti agas yun, nanang. Uwan, anak ko. Saan nga imay dagiti kakabagyak itay nakaturog, ha? Awan mat. Ay na, hindi yun namnamaan dagi dya at tao. Tawanan ti kasapulan da kada kayo. Ha? Ita ko maaasarong karanda kayo, tagsakit kayon. Ngabga po tawanan ti magimulan da kada kayo. Sanda kayon apagan ano nga may kitaan. Apay ngay akas dayda. Isong amuyo ita, nanang. Nana si Meg! Diana! Adda kayo? Umay kami man! Mabitlaan, nanang Inakitaan mo, sino day jay? Apay asak ti singiran niyaw. Kadyak mat ginargaran turen day di akabagis ko. Adda pirmayo dito'y nana. Ha? Saan mi ngamin ama sa pulan ti kabagis yung? Iso adda kayo tinasitkan mi. Tada kayo mo tinanggaran torkan kwa nga imutang kada kami. Apay nga minapinirmaan nyo, day tananang. Da amo akin kuana. Di namat imbaga nga utang gayam dayta. Di imbaga nakit pagsayaatan mi a senior citizen. Iso a pinirma at mat adabusan Manang Biyana! Nanang, apay nga tangag purpur mo ti buok kong. Na, kita agma. Allah, wala pa siya. Nagadumat ti purpurnan. Nagkukuka edi rabi ayan. Hindi na minsan arabi nanang. Ay na, isumot lagayam Kuna mat adi kay agkukuku iti rabi itadakas. Kat, isumot lati wayak apa nagkuko. Tandamot trabaho. Natangken nga ti ulom, Ilma. Awan dengdenggam. Anya nga ita. Awan dumot pamatiyo ka dagiti may bagbag kada kayo. Ay na, anday takay manon. Sa balin ti panawon ita, nanang. Saanan nga uso ti kakasta. Modernon ti panawon ita. Wan ta nagbalinan a pilosopo dagiti tattao ita. Timulad kan kada kwada, Ilma. Ay na, nanang. Anday takay manon. Natangken ki diti ulom Umapa kay manon. Natangsit kan, tadakkel kan, Ilma. Apay, anyat mapaspasamak kada kayo nga gina. Dahita anak mo awan dengdenggan na. Nagkukuman gaya mo ni Dirabi Sumot lang agap-apa kayo manin Apay, di mo ang baw nga dutit din na daka. Isti pa nagkukumit tinasip na Ilma. Agpurpur ti buo. Kanagapat yan anak, kanaganak. Da kayo matatagar aramid iti pag-aapaan, tatang. Nanang. Aggugubat tayo no isaw. Natangken namin ti ulong. Isong aga-apa tayo, Elma. Basol mo. Napay nga agaapat tayo ita, Ilma. Basol mo. Makapakatawa mo tayo ka trabaho, manang.
Kat, hindi kwan. Anya nga iti si Maruna na pasama ka din. Natinag na, yung pustiso na. Ay, agulimag kayo man nagkapsat. Isardang yun ay tapan nagkakatawa yaw. Amuyo, Domingo ita. Nung kumanatawa kayaw. Man, ano kumay, ano Domingo ita, tatang? Madingarog ti agkatawa iti Domingo. Aldaaw para iti apo ti Domingo. Isong agulimag kayo. Makakatkatawa kami nga ron, tatang. Agulimag kayo kunak, Arlene. Pumarangkang kamag nga. Ikaw miyaw, dagit ang iwat yaw. Agkararag kayo kiday. Mala, sumrag kayo ka nagiti silid yaw. Tayo kaya agkararag. Agkararag karamidan yaw. Saan nga agkarangkang? Alan manang Elma, mapantan iti silita. Tay tuloy ta, ti agkataway jay. Gusto ti katawa kunak. Uwan, tatang! Kaano nga ngayam amunak ka nagiti dadakkel mo, Ilma? Kuwang amin. Anya, kuwang amin. Sigurado ka? Nakasagana ka na sumango kadananang kang tatang ko? Uwan, Ilma. Yam amuna ko na. Tapno nawaya akmat ka namang sarsarong karking ka iji balayaw. Sige nga ron. Ipasyar ka iji balay ni Ronald. Nanang, tatang, iso ni Ronald. Kaayan-ayat ko. Ronald, iso dadagiti dadakkel ko. Agmano ak, tata, nana. Anya trabaho, baraw. Kwa, balsamador, tata. Balsamador. Balsamador ka. Ay sos, bari-bari. No ada kayo asimurot direto atao. Pang-asiyaw ta, di da ka man anwal. Ay, Arlene! Abay, nanang. Mangyatag ka man, dalasem! Ha? Anyaman ti bagbagayo yan? Ay na, tila isang sangpo mo dito balay ilma. Mangyatang tayo. Ta mga nusir kanti malas di balay tayo. Ronald baraw. Mabit lang ha. Kasarita mi pecho anak may. Nanang, tatang, nasingpot ni Ronald. Uray no nasingpat no pasig mat akararwati nakaupakan ko na. Balsamador magaya. Anyaman dagita nga ibagpagayon, aya. Ada third eye ni nanang yaw. Adamit fourth eye kaw. Nakita may dagiti kararwa nakatipel kin kwa na. Ay na. Saan nagaputabal sa mador ni Ronald kat kastaman ti ibagbagayon? Kan nakita ti gugut na idi nagisod. Madi, nangisit ti gugut na. Naimot ti kasjay. Uray siya. Nadlaw ko mo tayo na. Kan medyo pangkeng tagong na. Mas masigi may isang abot tagong na. Nalawlawat ay kandigay. Nalakamay abot ti kasyay. Nalakamad disgrasya. Kan basit ti lapayag na. Awan mabalo ka adagos. Mabiit ang matay dayjay. Nabasit ti lapayag na. Adula amin dito nga ibagbagayon. Apay nga di baboy, nagdakkel mo ti lapayag na. Nang mabit mo't amatay, takanayon dapar dyan. Uy-uyawan yung di tao. Saan na pa naguyaw? Ibagbaga nila di agpay show. Way, iso sinamon na diya lalakay. Na mabalo ka adagaw. Iso ti pakiasawaan. Babasay, dagiti lapayag na. Ala, huston manang. Di ka nagsangit. Awanan ni Ronald. Di na kun inawagan na pulos. Nabainan ka no kadagiti bagbagadanahan ng kantatang. Manang, Basol danahan ng kantatang da ito'y. adamat basol tinubium di na ka mailaban. Kahit asawon day ta, sinsinan di panagayat nakin ka, manang Elma. Arlene. Adupay mo ti lalaki dita. Saan laan ni Manong Ronald? Hay, kasano nga tan tinubiok? Apay tinubyong, Arlene. Kaya't nan agkasar kami, manang. Amangan no addaman maibagadananan kong tatangon. No siya ka, agkasar kayong itilimod. Nasigurado adilawan damanan. Among matanti kinapili dagiti dadakkel ta, Arlene. Mabuti nga, manang. Yam amok tulatan kadakwada. Asino jay kadwa masimang kwek Arlene. Ni Johnny, nanang. Nobyok. Ne, adagaya man nubiyong. Apay nga itala nga ibagam. Mabuti nga kami, nanang. Amangan noong tandak. Saan kami nga agungan? Basta karapat dapat aparaking ka. Ha? Ngam, adda nadlaw ko itay nagmano kanya. Anyat nadlaw yo, nanang. Si Pengti tangan ti ima na. Ha? Kat, man ano ko ma? Aywan, dumanon da ka nun, nanang. Ay. Saan nga sigurado na ita lalaki?
Saado ti nakitak amadas kingkwana. Anya? Agsasarita tayong tupay kada tatang mo. Pagawin ng pala ang tanubyong arlay. Saan mi akayak dayjay aparakin ka, Arlay? Taapay mo't ngay. Nagsingpot ni Beltran. Tatang. Kat no siping ka no ti tangan ti iba na. Ay sos, isukat na kanto dayjay. Ha? Duan to ti asawa dayjay. Tilay bagbagayo mat. Jackpot yun. Adula amin ngay bagbagayo. Ay. Di ka suksukay. Taus to amay ngay bagbagamay, Arlay. Kan kuna ni nanang mo, anak sapat nagitikilay na. Tauyong tikas dayay. Anya? Kakasikan taw, itikabil kin kwa na. Isu asinam dayjay. Sana may karinayay kin ka. Agbabawi kan taw, no iso ti pakiasawam. Ay ayatak ni Beltran. Tatang. Awan serbe day tangayat-ayat. Nuag tuok ka magtitisidong na. Sinaam na jay, Arlay. Oy, Ima, umay nakakanupasyara ni Manong ko. Crush na ka, sika. Ala nila yan, tili ibagbagana. Saan man, crush na ka ni Manong ko. Mabuhain lang nga, agpuno. Umay nakanto kanupasyaran. Agpakpakuyog nga rood kanyak. Anya? Kuyog aktowen. Di mo bas-basta dun ah. Masing patmat ni Manong ko. Nagagat pa. Awan bisyo na. Isu adi mo bas-basta dun, wan. Sika talaga. Ilma, umay ka man. Nanay paramit ko kin ka ka. Ay, naimbag nga orasyo, tatapipiyang. Ay, kastamat, Lia. Adabi ti paramit ka o ni Elma. Why? Sige, agawidak matan, tatapipiyang. Nangagaw timbaga day jay Aliyah. Ya kaya tikabsat na parakin ka. Ha? Ay, di mo pasagbayan dito'y balay tikabsat na. Tagis ang part, iti malas na jay. Anya? Di mi peg ti ulo na. Nakita ti sip ti ulo na, hindi nagpakalbaw. Di mi peg. Saan around? Matitikas jay. Agbabain to na jay. Kan babasek ti gurong na. Di na kanto masalak ni banda jay no adapagad. Tila ibagbagayo manon. Ay, makamuka no di ka mabatay. Basta jak kayat na jay alalakay, para kita. Elma, Arlene, bumakat kayo na abala siya. Apay awan plano yaw, makiasawa. Ay na, kasano ang makiasawa kami, kat masagat mo't dagiti lalaki nga agaram kada kami ide, nanang. Wan nga rod Isu nga ita. Awanon ti agaram kada kami. Tabumakat kamin. Mabalin pay. Awan nga rod ti agaramon. Tanang asawa mo't dagiti agaram kada kami ide kaububingan ni pailaan. Makiasawa kayo. Awan pulita yaw, aba. Isu makiasawa kayo. Wan, uray adala ko mamay siya, makiasawa kada kayo. Awan nga rod ti agaram kada kami, nanang. Nagadunto mga min ngat at tengyo. Anya ngay, nabakutan kami na babbalasang. Adayarim ni tatang yaw kada kayo. Anya? Wan, ikuyog kuntaw dito'y balay. Takayat na kayo, amam-amaw. Pagpilyak to, sino kada kayo, ti kayat na ngasawaan. Ni Manang langan Manjak, sikan Arlene. Ay, di kay agin diday. Bakit kay lagaruda na babbalasa? Agpili-pili kayo pailaan. Basta di kay pumanpanaw dito'y balay. Ay kuyog ko, inton bigat ni Antonio. Nagpipintas mo dayam na gito'y anak mo, Pipeng. Sino ti kayat mo, kadakwada, Antonio? Kwa, ni Arlene langan tao bubingam siya. Ha? Ay sana. Sika ama nang tagbagay kayo. May sak apinsyonado, ken negosyante abalo. Ay, si Carlene. Si kantiyaram ko, kini Antonio. Tauray lakayan. Patyag natindog pa itibiyag na. Taragdakal tilapayag na. Hay, manjak tatang. Agbakbakitak langan na balasang. Si kangarunan, Ilma. Nalawa timuking ni Antonio. Nalaing tog nagbalingan na kayo. Manjak tatang, awan plano ka magkasawa. Di kay man kundi pakipot, Arlay, Ilma. Nabakitan ka lang arunan. Kundi pangina kayo pailang. Dapo matlakad na kayo Isuan na bakatan kami. Tatang. Arlene, di mo tutupan ni tata. Sika, Ilma. Tasika ti bakbakay. Sika, ti makiasawa kini Antonio. Agkasar kayo ni ti kabitan na panaway. Ano niya? Diyak kaya ti makiasawa ka ni Tata Antonio, Arlene. Manang Elma. Nung apay mo't namin nakasdiga na ng kantatang Inis i-strict kon data iti kalabas. Sa itatan na bakitan tan abalasang, pilitin datan na makiasawa iti dita mo't kayat. Wan nga rod Lakay paymot nga rod.
Ay. Apay, anyat sang-sangitan niyo, tatang. Ni Antonio. Natayan. Salamat. Nagyat ko na, Ilma. Ay, awan, tatang. Awanan. Sana na matulog ti kasarayo, Ilma. Natayan ni Antonio. Oh, makita yo, tatang. Dakkel mo tilapayag ni Tata Antonio. Natay matadagos. Mamatpati kay tumat kadagita.